Madyong hapon. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Karon guys, magluto na po mi og sudan para panihapon. Lata mi og munggos. Bitaw guys, akong bana mo naglata og munggos. Para munggos guys nga among gilatan. Gapil ag kalabasa og kuan kana na ang gabi. Gisa ko din pagkahuman guys. Isagol guys, alugbati. Kusa ni kuanon guys, pang hiwa-hiwaon. Unja guys, yan na po daghaw ang lamas, bumbay, atsal, ahos o luya. Ya, manguha na po ko ron o kuan guys, kamunggay. Kadung ko manguhag kamunggay guys. Kamunggay ngit-ngit guys na dagom kayo, dagom kay panahon. Ngit-ngit dara guys, dara kamunggay guys, muha ko gamay guys kamunggay kay sagulan to na mo kamunggay to nga mo ang kuan kanang sige na nang amo munggos kay ini budget ni kamunggay guys, lami budget ni kamunggay. Dara guys, dara kamunggay guys, ano ako kamunggay guys, mga maot naman yung mga kamunggay uban guys, mga maot naman guys, ngit-ngit ngit-ngurts. Ngit-ngit guys. Ano guys, darak guys. Kuha kong kamunggay. Mga maot ang kamunggay guys. Buton. Pero nami kamunggay sa mong likod. Kani guys, kamunggay ni diri sa yuta sa ang tiya. Diya. Ngit kayo guys, no? Okay. Kanira guys, oy. Kamay lang. Dago manggod guys. Dara, haw kamunggay guys. Kamay ra sa nga tanan. Adong nakuli. Yung laman guys. Dara, agahong kamunggay. Cute kayo. Cute kayo. Hi guys, there is si Bibi guys. Oh, si Bibi na ako guys. Ako saning ako anon guys sa Ruson. Mong ship ko karon. Lagi, ano man? Nono. Ala dili bibe. Awag to bibe. Dara guys, luto na ang amuang munggos. May nakaikaon guys. Pare sa munggos. May kayo.
Whoop. Hi guys, good morning. Ako na po na si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. January o February 2 na deron guys. Unya. Buntag. Luto na po kog inatong sudan guys. Mura man dyan dali na to sa buntag. Unya karon guys, gandam na ko. Ready na ko lutuon. Guys, ako mo na yung lutuon. Beef loaf nga kaning gamay man nga beef loaf o kari di ang corn beef kung lutuon gibutang ang itlog na siya guys. Yeah guys, oh nakapalit ni og isda kuan ko ni 100 pero 240 ang kilo guys, tulingan kay tuhon daw ni isang bana nga iskabichihon ano siya guys, pangsudan ninyang hapon. Ano siya. Hi guys, tapos sa BQ guys, nakoy napalaminate. Kare-kare sa laminate ko vaccination card sa bana guys. Hindi ako sa picture guys. So, good job guys. Nice kayo guys. Kapit na Valentine. Ano na po gawas guys. Nice kayo ang ilahang decoration for preparation sa month ng Valentine. Sunod ni sa picture mall guys. Wapa kayo.